May good news sa mga SSS pensioners niining pagsaulog sa Pensioners Day nga gipasiugdahan sa Social Security System. Kung unsa kini atong sayran sa report ni Alan Domingo. Maayong balita sa mga pensioners sa SSS kay makadawat kamo og 10% aumento sa pensyon matag tuig sugod karong buwan sa Setyembre 2025 hangtod sa tuig 2027. Kini subay sa pension reform program sa Social Security System sulod sa tulo ka tuig diin nagpasabot nga maumintuhan og 30% ang mga pensioners niining panahona. Makadawat usab og 5% ang increase ang survivorship pensioner kada tuig hangtod sa 2027. Makabenepisyo nini ang 1 ka milyon ka mga miyembro sa SSS sa rehiyon. Ang katong gitawag natong pension reform program nga gilunsad sa SSS starting September 1 this year, which is 2025. And this will end 2027 because 3 years man ni siya nga tag 10% increase sa pension sa atong mga pensioners sa SSS. Gisaulog sa SSS ang ilang ika-68 nga anibersaryo nga adunay timang sa SSS sigurado ang bukas. Gitambungan kini sa mga SSS pensioners kinsa mihangop sa mga programa nga nakatabang og makatabang pa sa umaabot. Gipangga sila pinaagi sa pagpaparlor og check-up usab sa kolesterol atol sa kasaulugan. Dili lang kung nakaibalo nga ang SSD ay para lang di na siya sa kuan sa kaugmaon nimo ba? Nindot kayo ang SSS, dako kay ikatabang. Yeah, ang first time na akong pag-attend sa Pensioners Day. Samtang nanawagan ng SSS sa mga delinquent employers sa pag-comply sa remittance aron dili mapahamtangan og silot. Pasalamat mi dako sa inyong suporta kanunay sa SSS ug I hope pod nga suportahan pod ninyo ang SSS sa atong tanang programa. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.